karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Ano bang mura man siya na problema maayo? Ma'am? Mama Leaks, ha? Binoy? Hain naman si Ian. Manihapon na ba ta? Ma'am? Mura man og kahikog si Boss Ian. Nagbitbit og PC. Unsa? Hain mo siya karon ha? Tuwa sa baybayon. May tao ba dito? Wa na. Nanglabang na ang ubang mga trabahante sa mainland. Tuwa sila dito mga tog o ba ni Sir Paul? Unsa? Dali, Binoy. Ay, ma'am, sakit na problema ni Boss Ian. Nga mura man siya kahikugon. Nayapag nagatingali na siya. May kalit lang na siya kalami, no? Nayapag na tingali na. Basig nakainom ng katsubong. Uy, so ito sabi ka ng katsubo nga makahilo, ma'am. Uy. Hain man siya ha? Natuwara, oh. Hala, nagbitbit lagi siya PC. Wala ginoo ko. Unsa man ka na niyang PC, Binoy? Hala, iya tinggal nila bato-batuan ng iyang kaugalingon, ma'am. Hala, nagtutog siya sa dagat. Lakaw, ma'am. Ha? O nagduol. Murescue lang ko kung saan ka ni Boss Ian. Magsaon mo kanina ko pagsunod pa ng itong problema. Pagkatay niyo eh. Di ba ko gusto maminyo? Di ba? Hoy! Ian! Ayaw ha? Oh. Ayaw yun ang buhata! Dili ikaw ang tag-iya sa mong kinabuhi. Busawa kay katungod nga maghikog! Kung saan mo nagsultay ng mga maghikog ko? Oh, klaro kayo eh! Nga imo ng buhaton! Nagbitbit kong kagpisigod! Bato na likuwang! Anaog mo ato na ka sa laod! Maglumos ka no! Yabag ka? Nga nung taong miabot na si muna-huna, Alexa. Uy! Nagmama na buya ka na ako ha? Alexa, labad ang akong o karon. Ay kog sa muka din he. O dili sab ko masugot nga mamatay ka. Kay mag-uulang imong papa. Busa kon unsa man ang nasi mong huna-una karon. Ayon na ipadayon. Kaya unsa man sa pagtuo ni mo ang niya sa kong huna-huna? Kuon. Nga dako kang problema. Klaro kay uy. Kay ginganlan ko ni mugbugo ang imong kaugalingon ko. Pero una ko'y labot kon unsa man ang problema nimo. Kay imo naman ang problema, di ba? Unya, tungod kay bugat man kayong imong problema o wa kay sulbad ana, mga nagkuha kag PC aron maghikog na lang ka. Hoy! Di ko tarantado na lang gyud nga maghikog og problema, oy. Wa mo gani ko maghikog pagkamatay sa kong inahan. Tanga. Ay, lang ko nga ligta nga. Di man ako gusto nga takihon ng imong amahas kag ulbi. Di ko maghikog. Ako ning gipunit ang PC. Kay ako ning ihigot sa duyan nga akong himuon. Aw, dili ka maghikog? Dili! Ay, nagkasuko ugod. Concern ra gani to. Anong good sir mo ka? Musip-sip ka sa kong amahan? Di na ko angay mo sip-sip sa imong ama no, kay ako na guna siyang bana. Di lang sab ko gusto nga mamatay ka, kay wa na ko'y kontra. Mamingaw na nga akong life. Ikaw ba? Ibaga gini mong sinultihan, eh? Sulti na gani ko tinuod. O kung wa kay planong maghikog, panihapon na lang. Ganihara kay may nagpaabot nimo. Ang sabi akong labot kung magpaabot, oh? Lano, di ka maluoy na mo, nga mapas mo og hinuwat nimo. Pangaon mo ginyo! Dili mahimo. Kinahanglang maatiman ta ka kay anak tabaya ka. Uy, Alexa, ayaw punin akong problema, be. O kung doon na kay problema, naman ko'y dunggan nga anda mamati. Sige na, sultihin ako kung ang sa imong problema. Ang akong problema kay... Kay ang imong problema? Ay ko pakataw, abi. Kay way lamit ng imong joke. Bitaw, seryoso ko. Kaon na nak. Aron pagkahuman,
Maligo ka. Unya, mag-ilis kag limpyong t-shirt. Anda mo na kung daan ang imong higdaanan na ka. Aron ini ko man mo kaliko. Ready na ka para matog. Wa ko magginahanglan si mong pag-atiman. Sus, sip-sip naman gud ang ako ni mo. Para muhumok sa gamay ng imong tingog dako ba? Musmo man ka. Nakauna-una na kang mukaon, no? Lami ra ba kay akong giluto karon? Nag-noodles ko. Way lami. Ay, asa di gusto nimo akong lutuon para nimo, uy? Pahimusling akong pagsip-sip nimo. Kung ego ra mo kang musip-sip, ayaw na lang. Mas gusto ko nga tininuod ang imong pag-atiman ako. Ha? Oh, anong misigaw ni mata? Ang gusto na ko, nga dili plastic ang imong pag-atiman ako. Kanang tininuod yun. Kaysa man say nag-ingon na plinastik ning akong pag-atiman nimo. Dili ay. Dali. Aron mo tuo ka nga tininuod ning akong pag-atiman nimo, isip akong anak. Nana, andam lang higdaanan ni Ian. Unsa ba na? Imong tent. Ako nang giporma. Ako nang gihanigan ng sud. Aron nana kay unlan og hapol. Ang imong pagsud na lang aron matog ang kuwang. Sige na yan. Katog na anak. Kana ba? Musunod gid ka sa akong mga sugo ba? Mukaon, maligo. Unya karon matog na. Nagkapatsama naman ka. Ready na kit kang matog, ana. Wa pa ko magduka. Hoy! Asa naman sad ka? Iyan! Mama Alexa, maayo ka nagpatimanan ni mo ang gwapong mal dito. Ikapoy na kong lalis na ng tawhana, uy. Okay man sab na imong strategy, ma'am. Pero, unsa may nakapero, ha? Ingon ka okay na. Unya, doon na di ay pero. ang ako lang kung magpaatiman na nimo si Boss Ian, mo na di na gyud maayo. O nga nung dili man na maayo. Ha? Basta, di gyud maayo. Lakaw na Pinoy ikaw. Sunda si Ian. Susiha kung unsa di ang problema. Hello, pa. Kumusta man mo diya sa isla? Okay naman pa. Maayo kay nagkalusot ang signal. May tuyo ka pa? Nagsusi lang ko kung wa ka ba magpapadlong ni Alexa. Kanaray tuyo ni mo? Munay lain? Kumusta man ka diya? Okay na mo? Okay ra. Focus lang yun mo sa trabaho, ha, Ian? Kinahanglang mahuman og dali ang renovation ng bahay sa Isla Verde. Kinsam ka nang kasulti ni Ian siyang phone. May na lang. Nga milabang na sa mainland sila si Paul oban sa mga trabahante. Di na kayo samok din eh. Miduol na si Binoy ni Ian. Bossing, bugnaw kayong kagabi, no? Og nindot kayo ang langit. Daghang bituon. Bossing, gisugo ko ni Mama Alexa. Aron pangutanon ka kung unsay gusto nimo sudaan ugma. Manay bala. Bossing, mura lagi bugat kayo ng imong problema. Hala, bugat yun kilahom kayo ang imong mga panghupaw. Problemahay na eh. Ang unsa man, bossing? Gusto ka mahibaw sa kong problema, Binay? Oh, gamay. Kalit man gud kang nag-wild. Mga mabalak ka man sabi nimo. Si Alexa, nabala ka sa desisyon ako? Oo, uy. Nabalak ka mo lang. Huwag ka na malipay nga nagtanaw na ko nga problemado. Uy, wala malipay, uy. Wow. Hoy! Alexa!
Ano paghupo-hupo diya? Gawas naman diya! Naibaw mo din yung tawanan nga nagpasalipod ako ining puwak. Gawas naman diya! Dool na rin. Gusto mo ka kang mahibaw sa problema. Dali, dool na rin. Musulti siya na ko siyang problema. Ayaw pag-ukon-ukon diya. Ang dali, ma'am. Lingkod diris bato. Tupad ta, ma'am. O ikaw, Binoy. Nakaw na, katuog na. Aha. Sibat na. Ang musibat, good. Good night ninyo. Ngano imo man to ni palakaw si Binoy? Tungod kay gusto ko nga ikaw ang unang mahibaw sa kong problema. Ako, yun? Close date, ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!